lang ang cycle na itong mga tao, pagka gamay ra kay value nato. Then na po ipakatawo, maingator gyapon nga cycle, moabot ra pud nga mamatay gyapon. Mga higala, mga igsoon, dunay tumong, dunay katuyuan, nganong nabuhi ta ning ining yuta. Amen. Dunay plano nga to ang Dios, nga buot siya, nga musulod sa tawo, dawaton siya sa tawo, para mahimo siyang sulod og kinabuhi sa tawo, og magpadayag ang tao sa Dios. Amen. Pero sa tuyo ba sa Dios, sa paghimo niya nato, ato ba nang nahimo, ato ba nang na padayag ba nato ang Dios? Dili, ug wala, mga higala, mga igsoon. Nga naman, gumikan sa tanaman sa Eden, ang gikaon sa tawo, gipahimuslan sa tawo, dili ang kahoy sa kinabuhi, kundi ang kahoy sa pag-ila sa maayo ug daotan. Unsay nahitabo sa tawo, kay ang tawo doon na may tulo ka bahin, sumala nining duha ka bersikulo.